Proverbs chapter number 3 and verse number 31. Envy thou not the oppressor, and choose none of his ways. For the froward is abomination to the Lord, but his secret is with the righteous. The curse of the Lord is in the house of the wicked, but he blesseth the habitation of the just. Surely he scorneth the scorners, but he giveth grace unto the lowly. The wise shall inherit glory, but shame shall be the promotion of fools. Basaya. Ayaw kasina sa madaog-daogon. O ayaw pagpili o bisan usa sa iyang mga dalan. Choose none of his ways. Verse 32. Kay ang masukihon dulumtanon ngadto sa Ginoo. Apan ang iyang sikreto ang naauban sa mga matarong. Ang tunglo sa Ginoo ang naa sa balay sa dautan. Apan siya magapanalangin sa pinoy-anan sa mga matarong. Sa siguro siya magayubit sa mga mayubiton. Apan siya magahatag og grasya ngadto sa mga mapaubsanon. Ang maalamon makapanunod sa himaya. Apan ang kaulaw mao ang pag-uswag sa mga buang. So my message tonight, the message is very simple. It really only has one thought, and we're going to hear it many times. And it's the title, Learn to Look Past the Present. Pagkat-on, unsaon pagtan-aw, unahan sa kahimtang nga anaa karon. Learn to look past. Unahan. Learn to look past the present. Magampo na ta. Ayun ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless this very simple message from your word. I pray, God, you'd give me energy and zeal as I preach it. I pray you'd fill me. Paleo Ginoo, tabangi ko na mutabang sa imong katawhan karong gabi. We love you, Lord. Please, God, fill me with your spirit. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Sa atong teksto karong gabi, sa verse 31, nakita na to ang mga pulong, envy thou not the oppressor. Sa Bisaya, ayaw kasina. Uy, they didn't translate the word thou. Nagdiretso, ayaw kasina. I just now noticed that. Ayaw kasina sa madaog-daogon. The oppressor. An oppressor, uskataw nga madaog-daogon. It's the idea of he's willing to hurt people to get what he wants. Buot siya mosakit sa uban, mopasakit sa uban, aron mokuha sa iyang gusto. Andam na siya nga magpahimulos ni bisang kinsa basta lang na chance nga mokuha siya sa ginansya, mokuha siya sa iyang gitinguha para sa iyang kaugalingon. God says, envy thou not the oppressor. The idea of a person who's willing to hurt others to get what he wants. Usually, ang tao nga mas maluyahon ang kay kaniya, but it's not limited to that. Lukop sa history sa kalibutan. Kanunay, bisan asa ka mo lantaw sa history, kanunay, na ay mga dishonest, mga dautang tao, nga ready na nga mosakit sa uban aron mokuha sa ilang gusto. And that has not changed in our world today. Kana wala na usab hangtod karon. Bisan asa kamo lantaw may dautang tao nga nagahimo sa dautang mga butang aron mokuha sa ilang gusto. Anywhere you look, you will find that. And over throughout the Bible, God warns us, don't envy wicked people. Ayaw kasina
niya ng mga daotang tao, listen, don't envy wicked people when they appear to be prospering. Kung murag sila naga-uswag, balik-balik, God says, ayaw kasina kanila. When people do wrong, kung ang tao makasala, magpahimulos, makasakit sa uban, ug murag naga-uswag gayud ang iyang plano, nag-uswag sila, pinaagi sa kadautan, God says, don't be envious of those people. We see the theme all through the Bible, and I want to show it to you tonight. Proverbs 23 verse 17. So many times, kumukita ta sa mga dautan, og murag nag-uswag sila, dayon kita maglanto sa atong kaugalingon, og maghuno na tao, nga, ako man nagalagat sa Ginoo, pero mas mauswagon siya kay kanako, og tintalan ta nga magkasina sa kauswagan sa mga dautan. Amen. Tinuod, go with me to Proverbs 23 verse 17. There's a reason God warns us again and again. Na rason ng Ginoo magpasidaan kanato balik, ayaw kasina sa mga dautan. Proverbs 23 verse 17. Let's look at it. Let not thine heart envy sinners, but be thou in the fear of the Lord all the day long. Ayaw tuguting ang imong kasing-kasing masina sa mga magsasala apan maanaa ka sa kahadlok sa Ginoo sa tibuok adlaw. Now I want you to notice first of all, you do have a choice. Ayaw tuguti nga ang imong kasing-kasing. You know what that tells you? Ang imong kasing-kasing natural man nga ganahan magkasina. Ganahan maglantaw sa mga daotang matao. And not just people, wicked people around us. Sometimes we look at the famous and the rich, ang mga artista, ang mga movie stars. And we think, man, murag nindot kayo ang ilang kinabuhi, daotan kayo. Or we look at corrupt government officials, mga tao magkuha sa kwarta, pinagi sa karakit, o pinagi sa corruption. And we see all the chaos in Manila right now with mahitungod sa mga flood prevention and all of the chaos. Maglantaw tao, man, murag na tao nga nakasala sila o nag-uswag yapon. And God says over and over, don't envy wicked people. And notice, you have a choice. Ayaw tuguti ang imong kasing-kasing nga masina. It's a choice. But directly in the next verse, we see the reason. Look at verse 18. Proverbs 23 verse 18. So verse 17, ayaw kasina nila. Verse 18, for. Nairaso nga mo sunod. For surely there is an end, and thine expectation shall not be cut off. Kay siguro, nalibog ko sa ilang pagka-translate. Kay siguro nga adunay, I get it now. Kay siguro nga adunay, usa ka, watch the word, katapusan. Ug ang imong pagpadahom, or I think pagdahom makes more sense, pagdahom, dili putlon. Meaning, kung ikaw anaa diha sa kahadlok sa Ginoo, ang imong pagdahom, ang imong paglaom sa umaabot, dili putlon. But notice, there is an end. What is he saying? Kung tintalan ta nga masina sa mga daotang tao diha sa ilang kauswagan, we're always looking, nakalantaw ta sa mga benepisyo nga anak nila karon. And God says, hold on. There is an end. Kabalo ka ang tanan sugilanon na ay katapusan? Ang tanan dalan may kinatungyan. And God says, don't look at what they have now. Look past the present to the end. Listen to me this morning. This evening. Let me tell you when Christians make mistakes. Ako musulti nimo sa panahon nga mga Kristohanon maghimo sa dakong mga sayop. It's when we start envying wicked people and their pleasures and their temporary prosperity.
Kung masina ta sa temporaryo, keyword, temporaryo. How do you know it's temporary? Because God says there's an end. May katapusan. Hey, Truth Baptist Church, look past the present to the end. Let me tell you something. You want what they have now, but you don't want what they will have later. Ganahan ka sa ilang nabatunan karon, pero dili ka ganahan ni ana nga mudangan kanila dire. Look past the present. Pagtan-aw sa unahan sa kahimtang nga naa karon. Kini karon temporaryo. Are you listening? Look past the present. Kung tintalang ka nga magmasinahon sa mga dautan, learn to look past the what? Talk to me now. Learn to look past the present is temporary. For surely there is an end. Christian, ayaw pagtanaw lang sa panahon karon, sa adlaw karon. Look past today towards the end of the story. Basin murag nalipay kayo siya karon, pero wala pa natapos ang ilang sugilanon. What am I saying? I'm saying, Truth Baptist Church, let's look past the present. Pagkat-on unsaon pagtan-aw sa unahan sa kahimtang nga anaa karon. Psalm 37 verse 1. Let's look at another one. Psalm 37 verse 1. Psalm 37 verse 1. You see this theme over and over. Not those words, but the same theme. Psalm 37, verse 1. Kunana, say amen? Fret not thyself because of either evildoers, neither be thou what? Envious against the workers of iniquity. Ayaw pasuka ang imong kaugalingon tungod sa daotang mga mamumuha ni ikaw magmasinahon batok sa mga tigbuha sa kadautan. God, nga naman dali angay nga ako magmasinahon kanila. Murag mas mayong nilang ginawa kinabuhi kaysa ako. Ako mo lagan nimo magantos ko, sila magalagad sa yawat na mga panalangin. Nga naman dali angang siyempre masinahon ko. Nga naman dali mayo na. Look at verse 2. First word, for. Oy, nairasong padulong. For they shall soon be cut down like the grass and wither as the green herb. Kay sila sa madali pagaputlon sama sa sagbot ug malawos. I'd like to add na ug malawos na ingon sa lunhaw nga herba. Actually, you guys say herba, don't you? Herba? Do you say herba? Yeah, we in proper English dili magtingog sa H sa. It's not herb, it's herb. But most people don't know that. So we have I herb. No, it's I herb. That's really weird. Unsa yang gisulti diri? Nga naman diri angay masinahon ko murag nindo ang ilaha. God says they shall soon be cut down like the grass. Was it Monday or Tuesday? Kadus ka mo nag grass cutting. Kahapon na. Monday or Tuesday. Listen now. The grass cutter is coming. Basin dili karon, basin dili ugma, basin dili sunod simana, but it's coming. They shall soon sa dili madugay. You ever see how fast that cuts the grass? Sayon kayo. O one day na, malawos na. Diba? We think, oh man, nindong ilang kinabuhi, likon kayo, walay tao makatangtang nila, gikan sa ilang kauswagan. And God says, watch this. There is an end.
naay katapusan. What is God saying? Look past the present. Tanawa unahan sa ngadto sa katapusan. There will be an end. And may I say, it won't be pretty. Nindot kayo ang sagbot. Nay mga flowers dire. Meow. Kana nga nindo nga bulak, patay. Kana ang maabot sa mga daot ng tao nga gikasinahan nato. Why, klaro, mga Kristohanon usahay. Truth Baptist Church, I'm just saying today, learn to look past the what? Ang makita nimo karon basing dili nindot kayo, look past the present. Makalikay ka. Daghang manggur ang mga problema sa kinabuhi nga malikayan nimo. Kung ikaw mo kat-on lang nining simple nga kamatuoran. The present is temporary. Look to the end. Let's look at another verse. Proverbs 13 verse 11. Proverbs 13 verse 11. Pastor Mike, nakakita ko sa mga tao nga mobaligya sa ilang boto, matang election, o murag okay naman sila. Base. Pastor Mike, nakakita ko sa mga tao nagsugal, dayon nagadaog siya. Sige. Proverbs 13:11, wealth gotten by vanity shall be diminished. But he that gathereth by labor shall increase. Ang katigayon nga naangkon pinaagi sa kakawangan, kunhuran, mahimo ng gamay. Apan siya nga nagatigom pinaagi sa paghago, mulambo. Pastor Mike, kaila ko sa mga tao nga matikason o nag-uswag manggod sila pinaagi sa ilang pagtikas. Mga government, lalong kailang bulsa. Kadyot, they shall soon be cut down like the grass. There is an end. Wealth gotten by vanity shall be diminished. Pastor Mike, there's just murag nagdaghang tao nga dautan nga mauswagon kayo. O kung mabasa ko sa Biblia, ako mo kita ang tao nga musunod sa Ginoo ang muuswag. If you'd read a little slower, you would find out na daghang dautang tao nga muuswag sa kadyot. Pastor Mike, mga tuig ni. Mga tuig, kadyot lang kung magkampara ka sa eternity. This life is a very small piece of eternity. That is why you as a Christian must learn to look past the present. Pagtanaw sa unahan. Psalm 73 verse 1. Psalm 73 verse 1. Psalm 73 verse 1. Psalm 73 verse 1. Kung nanas, amen? Truly, God is good to Israel, even to such as are of a clean heart. But as for me, my feet were almost gone. My steps had well nigh slipped. Apan, alang kanako, verse 2. Alang kanako. Ang akong mga tiil, hapit na mawala, meaning hapit na siya nahulog. It's like saying in English, I almost lost my footing. It doesn't mean nawala ang iyang tiil. Kung wala kay tiil, mahulog at diretso ka. And it doesn't mean na wala na ko'y tiil! Dili ka na, okay?
Apan ang ako, alang ka na ako, ang akong mga tiil, hapit na mawala. Ang akong mga lakang, hapit na madalinas. What was he saying? Si Asaph, siya kasulugon sa Diyos. Siya nagalagad sa Ginoo diha sa pagkanta, na siya'y position diha sa tabernakulo. Basing tabernakulo gyapon diha niya ng panahon na, kay panahon ni David na. Kini ka matinumanon nga sulugon sa Diyos. Ug iyang gisulti, tinuod gyud ang Diyos maayo kanamo. Pero alang kanako, hapit na ko naghimo sa dakong sayo. That's what it means. I almost fell. Hapit na gyud. Kay nga naman. Verse 3. For, there it is again. For I was envious at the foolish when I saw the prosperity of the wicked. Kay ako masinahon sa mga buwangon. Sa diha nga ako nakakita sa kauswagan sa mga dautan. Listen to me now. Ako magkasulti nimo sa panahon nga hapit na ka maghimo sa dakong sayo. Kung ikaw mo to, kung ay mong kasing-kasing magmasinahon sa mga dautan. Hapit na gyud ka maghimo sa sayop na mahayan nimo sa hangtod mamatay ka. He said, I almost made a big mistake. Why? Nagkasina siya sa mga dautan. Nakalantaw siya sa ilang kauswagan. Dahil nagalantaw sa iyang kauliang mga kalisod. Ug iyang gisulti kung mulantaw ka sa chapter, unsay pulos ni ini mo lagad sa Ginoo. Unsay pulos paghinlo sa naghinlo ko sa akong kamot, nagkinabuhi ko nga limpyo nga hinlo na nagsulay ko mo lagad sa Ginoo, na nagsulay ko nagsunod sa iyang dalan. Unsay pulos niya na? Nag-uswag sila, nag-antos ko. Kana nga huno-huno naka sulod sa imong huno-huno usahay. Sa imong kasing-kasing. Skip down to verse 17. Verse 17, Psalm 73, verse 17. Until, so nagkasina siya kanila hangtod, until I went into the sanctuary of God, then understood I their end. Their what? Their what? End, katapusan. Surely there is an end. Hangtod ako miadto sa gibalaang dapit sa Dios. Dayon ako nakasabot na sa ilang katapusan. Christian, kung dili ka ganan maghimo sa dakong sayo diya sa imong kinabuhi, learn to look past the present. Pagkat-on unsaon pagtan-aw unahan sa kahimtang nga naa karon. Kung makaplagan nimo ang imong kaugalingon nga magmasinahon sa temporaryo nga kauswagan sa mga dautan, look past the present. There is an end, and we know what it is. Surely they shall soon be cut off. Look at verse 18. You say, Pastor Mike, wala ko nakikita sa bisan unsang ebidensya nga ang Diyos hapit na maghukom kanila. Look at verse 18. Surely thou did set them in slippery places. Thou castest them down into destruction. Sa siguro, ikaw mibutang kanila diha sa madanlog nga mga dapit. Ikaw mitambog kanila ngadto sa kalaglagan. Pangutana, naka-experience ba ka sa tile floor diin pasin na itaw nagyabog sa tubig na nag-drop sa yung baso na yabog ng tubig? Unsa mahitabo diha kung smooth kayo, hamis kayo ang tayo, unsa mahitabo tanlog kayo. Diba? How many seconds does it take to go from this to this? Only one. Oh, Pastor Mike, parang nako, ligon gyapon sila. Walay ebidensya, Diyos mo hukom. He says, I put them in slippery places. A few weeks ago, maybe a couple of months ago, ako nako dito sa kusina. And I looked down, and right next to me, na tubig na spill, tapad sa water dispenser. And I turned and I thought,
I need to dry that. Kay si Joey or si Hannah matumba yun. The next second, here comes Joey. I see him coming. Nagdagan siya. And he hits right there, and it's like slow motion. You know what I'm talking about? Mokita ko, nagsulay ko mo, and I'm 1 second too low. And Joey goes, whoop! It only takes 1 second. Look at the next verse. Verse 19. How are they brought into desolation as in a moment? That is not a question. He translate nga giyunsa, but that is not a question. It's like, Lord, how are they increased that trouble me? It means pagkadaghan na nila. How are they increased? So how are they brought into desolation as in a moment? I don't know exactly how to translate that. It means, here's what it means. I can adjust it. Pagkadali sa ilang, what's the word? Tumba? Pagtumba? Pagkatumba, pagkadali sa ilang pagkatumba. Why? He put them in slippery places. The message tonight is simple. I want you to remember one single truth from the message tonight. When you're tempted to envy the wicked, look past the, say it with me, ready? Look past the present. Say it again. Look past the present. Look past the present. Makalikay ka sa daghang pagmahay. Proverbs 24 verse 1. Proverbs chapter 24 verse 1. Proverbs 24 verse 1. Proverbs 24 verse 1. Kunana, say amen. Be not thou envious against evil men, neither desire to be with them. Dili ka magmasinahon batok sa daotang nga mga tao, ni magtinguha sa pagpakiguban kanila. Why? Look at verse 2. For their heart studieth destruction, and their lips talk of mischief. Saktong pagka-translate sa mischief, kadaot man. Meaning, naghimo sila sa ilang plano nga musakit sa uban. Kaya ang ilang kasing-kasing magatuon o kalaglagan. O ang ilang mga ngabil, magasulti, may tungod sa kadaot. What's he saying? Na sila'y plano. Nagsabot na sila, nagplano sila, magsakit sa mga tao, or mukuha sa ilang gusto. They have it all planned. But God says, don't envy them. Look past the present. Look at verse 3. Through wisdom is an house builded, and by understanding it is established. Pinaagi sa kaalam ang uskabalay pagatukuron. That's not talking about your physical house. It's talking about the family and the success of the home. O pinaagi sa pagpanabot kini ipahimutang. You listen to me very carefully. Ang daotang tao, basin makakuha sila sa daghang kwarta. Masin mag-enjoy sila sa tanan kalingawan sa kalibutan. Tanan kahilayan nga mapalit sa kwarta. Pero ang tanan nilang kwarta, dili makahatag kanila sa malipayo na pamilya. Sa kamatorang, sa akong nakitan, daghang pamilya naguba pinaagi sa kwarta. Ang mga bata, maot ang nilang batasan kay ang kinikanan makahatag nila sa bisan unsa. Parents, it's good for your children when you tell them no. Aron sila mukat-on nga walay tao makakuha sa tanan niyang gusto. It's a good thing. You say, wala ni kwarta ni Ana. That's good for your kids. Ayaw mag-uol kang kinala mo sulti ni Ana. Mayog yun na para nila.
Mutabang sa ilang batasan. Kinahanglan sila mo kat-on. Walay tao makakuha sa tanan. Naay mga mayong butang nga makuha na to kung kita mo pagkita sa mayong batasan, maningkamot, mag-work, magtigom, dayon makapalit na. That's good for your kids. Kini mga bata nga giyatagan sa tanan nilang gusto. Unsa may tawo kung dako na sila. Kung naay gusto nila, dako na, walay kwarta, mag-utang na. Maguba na sila pinagi sa batasan nga kununay mo kuha diretso. Nakita na ko usahay na ay mga kinikanan nga pobre sila sa ilang pagkabata dayon kung maminyo na dako na basin ay gamay nga kwarta. I'm not talking about in our church, just in general. Kung basin naay tao naglusod sa ilang kaugalingon finansyo sa nga batanong pa siya pero mahimo na siyang successful basin businessman or uban pa. And then when their children start to grow, they say, dili ko ganahan nga akong mga anak maglusod sama kanako sa akong pagkabatanon. Wait a minute. Ang raso nga nagauswag ka karon, kanang kumusulti nila, ang raso nga nagauswag ka karon, mao kana nga panahon sa kalisod, nagdevelop, nagpamunga kana sa batasan nga naghimo niini nga kauswagan. And when we give our kids everything they want, we are stealing the character they need to succeed themselves. Sabtan ninyo. Listen to me. Ang pagkapobre dali ang kaaway. It's a blessing. Dagang oportunidad mo tulo sa imong anak. Go back with me to Proverbs chapter 3 verse 31. I'm gonna skip some content. Napagoy laing verses pero delete na lang. Kapoy ang tanan. Proverbs chapter 3 verse 31. Envy thou not the oppressor, and choose none of his ways. Ayaw kasina sa madaog-daogon, o gayaw pagpili, o bisan, I would like to say unsa rather than usa, o bisan unsa, or sabisan unsa sa iyang mga dalan. What is he saying here? Truth Baptist Church, listen to me. Don't learn from wicked people. Kung naay tao nga maot ang iyang batasan, mukuha siya og kwarta pinagi sa pagtikas, ayaw pagkaton sa bisanon sa kaniya. You say, what do you mean, Pastor Mike? Okay, things like this. Kung naay tao mo sulti, ako makatabang nimo sa pagbaligya sa imong boto, sayon kayo na. Free money ni? No, it's not free. Nawala na ang imong integrity, sa imong honesty. But when someone says, ako makatabang nimo ni ana, listen to me, choose none of his ways. Oh, pero kinahanglan ko sa kwarta, pero dali ka kinahanglan sa tunglo sa Diyos diya sa imong balay. Choose none of his ways. Hey, young people, kung imong classmate, musulti nimo, ako makatabang nimo sa pagpasar sa test. Kabalo ko sa uban mga question, nagsulod ko sa teacher's room, nakakita ko sa test, nabilin sa teacher. Nagpicture ko, makatabang ko nimo magpasar. Choose none of his ways. Amen. Kung tao mosulti nimo, ako makatabang nimo mag-appeal sa aron madawa ka diya sa special nga ayuda program, just kinahanglan mag-adjust sa imong unsay tawag niya sa imong monthly income gamay, ipagamay, how to say that, gamya or ipagamay. Gamya ang imong sweldo gamay. Kung imong sweldo 10K, pero kung gamyon nimo ngadto sa 5 na lang, madawat ka.
choose none of His ways. Say, but Pastor Mike, sayang kay makuha na ko ang kwartaw, kinahanglan na mo nga. Kay pobre mi, o magpabiling ka nga pobre. Kay ang Diyos nagabantay gikan sa langit. I promise you, ang matikason mga tao, ang mga tao nga ready na mamakak diha sa ilang paperwork para sa ayuda, mamakak kabayan sa bisan unsa, ako mo sani mo, sila magpabiling nga pobre. How do you know, Pastor Mike? Kay naay Diyos dito sa langit. There is a God, and He will not bless that. Naay Diyos dito sa langit. And He is a God of truth. I've learned something about God. He likes truth, and He likes exposing truth. Ganahan siya sa kamatuoran o ganahan siya sa pagbutyag sa kamatuoran. And when people cheat and lie and sneak and are dishonest, ang adlaw padulong ang Diyos magbutyag sa tanan. And then, unsa bang bunga? Kaulaw. Diba? Are we still in our text? Look at verse 35. The wise shall inherit glory. What is glory? Kanang mayong dungog ang pagdayeg. The wise shall inherit glory, but shame shall be the promotion of fools. Ang maalamon makapanunod sa himaya. Apan ang kaulaw, mao ang pag-usbaw sa mga buang. Sabi niyo ang pulong usbaw? Ang promotion, magpataas na kung nagtrabaho ka, and you say, hey, I got a promotion! What does that mean? Gipausbaw ka. Sa imong position, sa imong katungdanan, gipausbaw ka. We say, oh, great! What were you promoted to? Gi-promote ka nga to sa unsa man. You say, I was promoted to office manager, or I was promoted to principal of the school. I was promoted to supervisor. Gi-promote ko nga to sa, di ba? Sige, sulti sa Ginoo. Shame shall be the promotion of fools. Hoy, na siya'y promotion. Nga to sa unsa man, kaulaw at tubangan sa tanan. It means lifted up alang sa pagkaulaw. Panaglitan. Kung naay tao, uskabuangon diha sa neighborhood, ang tanang tao kabalo sa neighborhood, bugoy siya, magbisyo-bisyo, magdroga, magbinuwang siya sa tanan, uy, gahi kayo siya, hangturong police siya mobot. Kung dakpon siya, o maglingkod na diha sa police truck ang kamot diri sa mga posas. O, gi-promote na gyud siya. Ang tibuok prok, ang tibuok neighborhood, nagastorya na kabayan niya, gi-promote na. Nadto sa kaulaw. Listen now. Kung tintalan nimong kasing-kasing, nga magkasina sa kauswagan sa mga dawtan karon, tanawa sa kaulaw nga naghula kanila sa unahan. Di ka ganahan ng kuyog nila. You want the prosperity, you want the fun, you want the money, you don't want the shame. Truth Baptist Church, learn to look past the present. Every head bowed, every eye closed.